What's up guys? Maingod to guys, manyato ta guys. So pista sa Talamban ron. Salamat kayo sa buwan. So mo ni malasa sa kuang pangandam kaniyang buntag sa kuang kuan niya. Kuan day ko no. Ipakya og lain tong kuan. Kanang trabaho nun. Pero okay ra eh. Adalong ko balik sa ako ang mga gamit sa balay. Kaya nawa makahuay-huay ko gamay, mao lagi pahuway ta pero ate kwarta. Daghan pa kay tag-utang. So maniututan ninyo guys kay. Pista mas Talamban ron matbuwan na sa ta. So naday ko na sign this Talamban ni nawag trabaho. Matbuwan lang sa taron pista man. Happy Pista Talamban. Ngantay, Pista Talamban ron. So buwan lang sa tagay. Pista bayaran. Bah. Grabe yung pista ha. Kung tinaganas bisita, una na bilin. Na. Una lang taon.